Guys, good morning. Karong adlaw niya taron sa Baclayon sa Libertad. May sapa ning lahang barangay Suway Tag-Are. Kasi makakuha tani. Pamasol ya po itong tirada rong adlaw. So manginaot ta karon nga natay usa nga makuha. Jagusar kon pangsudan ra panihapon ug dili gansi sa pagbiyahe. Sana may itong pang gamit ron. Wati na. Daigda sa kawat may makuha. Kawar ko na mo dawi ram. Kay malit ang lamas. Sana may update dia. Wag wate. Sige ra magkahurot itong wate, jawaya kita pa tagakuha ag isda sige nagkaon. Ara rin do. Na. Niliyok lagi. Niliyok ni ubos ito. Ay dali ah. Natapon na ko ba wate. Ibalik ito. Gamay nagwate. Nato. Balik eh. Murag nari, murag positibo ni. Kay gikaon ng wate, madyo pang isda nakakaon na kita pa. Ay. Murag siruto atong standing ron. Pay mag si ay og manok nga gabi eh. Manok mo guys. At ko ang manok niya. Mujpik kani itong dakpon lang. Para tayo nagluro. Saktuha daw kadak-an niya. Ano, langalangon. Kapila man juga napatawag barangay sa una nga manok. Mada pa rin mong irinyo ron. Okay na manok kawato na. Kay pangsudaan naman na. Maluoy mo nang tigas manok ay luya po jamo kutasan ito kay ngawat og manok. Kay bumuha kay suri-suri ra man para na po may makita ang mga view nga lugar ba. Pareha niyo. Sapa ra ni pero gapo ka jog kuan view. Pwede ko jamo og mga luod mo ani mo ni dong. Hinuktok mo medyo adlaw ni. Siya ro di maulian ni naghuman. Bawon ra mo og binangkal og bahog-bahog. At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this? Namo di pudaryo. Rapi ka side ra, pili tabok ra kasada. So yan to ni absig na na madawi ane. Kasada ra gahuwa. So jamo na tay makuha do ani uli ta hapo naman. I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Uli na pud me nga jamo ida girot sa isda og kaon ng paon. Kami wa jobi kakaon. Kasi pag mangita tag tukos ani, kay siniguro pa ang kakaon. Karon aduha na tagi sa gunsunan nga jamoy kuha. Puho na pod.